Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposamos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalang nga Biyernes. Og pizza 21 na buwan sa Marso tuig 2025. Straight to the Sa point. gyapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karon nga buntaga mahigala. Senador Amy Marcos nakakita og mga sipyat pag-aresto ni kanhi presidente Rodrigo Duterte atol sa hearing sa Senado kagahapon. Straight to the point. Nagtuo nga wa matagay og due process ang kanhi presidente og wa pa ilupad paingon dito sa The Hague sa Netherlands. Straight to the point. Ato na nang gi-point out mga kaigalaan at least gidugangan may imbestigar dito sa Senado. Doon na pa mahigalay nakita dito mahigala nga mga kakulian. O ginatunta mga kaigalaan nga matagaan no? Ako dili ko mo himo og mga opinion nga maka-influensya ta mahigala ni mga pending cases sa Supreme Court. But I hope mga higala nga i-evaluate lang fairly kini maong kaso mga sukid tigpaminaw. Bisan pa man tuod og wala na presidente Rodrigo Duterte, pero manghinaot ta, magampo ta nga unta ang atong Supreme Court sab muhimo mahigala og klarong baruganan alang sa kamatuoran mga sukid tigpaminaw. Nga kini mahigala usa ka issue. This is not about Duterte anymore mga sukid tigpaminaw kundi ang atong balaod mga kaigalaan, ang atong konstitusyon. Ug wa ba matamaki ini mga higala nga atong gitugyan ang anak sa Pilipinas didto mga higala sa mga langyaw. Straight to the point. Dako ning isyuha oy mo nang Malacañang mga kaigsunan nagsigi og atras abanti wa kasabot mahigala unsa ilang posisyon. Kay moingon sila mahigala nga wa ta mo surrender sa jurisdiction sa ICC. Wa mi mo coordinate sa ICC, pero dili mi sa Interpol. Yatiman ang Interpol, siya mo agent gisugo sa ICC, sa International Criminal Court. Ngano man mura sa wa magkanima og ilang posisyon kay lisod man kayo. Dako mang problema mga higala, imagine ka natay ka og galingong nasod, natay ka og galingong sovereignty, natay ka og galingong mga husgado dinhi mahigala nga functional, makabarog ta isip nasod apan unsa mga imo manggitugyan mga kaigalaan ang anak sa Pilipinas ngadto sa mga langyaw. Nya ang mga Pilipino, ang ato mga OFWs dito sa gawas sa nasod, simbako mga higalag magkaproblema, ang atong nasod, mao gani mo concern. O dunay mga problema mga OFWs, makasa pananglitan dito sa gawas sa nasod, mo provide mahigalang Pilipinas paglaban, mo hatag og abogado, ang ato mahigalang imbahada sa Pilipinas mo'y in charge ito indayken sa pagluwas anang anak sa Pilipinas. Inumdum, di mo malimot, Bisan gani kato si Flor Contemplacion dito sa Singapore mga kaigalaan. Na matud-an sa ilang husgado dito. Kato lahi itong nga kaso dito sa Singapore ang trial kay criminal law man Ang jurisdiction ang ilang nasod tungod kay dito man mahitabo ang alleged crime. Inigo mahigalang criminal law ang jurisdiction na ni asa dapit nahitabo ang krimen tuwa dito ang hearing. Kani ka Duterte sa Pilipinas nya ang hearing ato sa Netherlands. Straight to the point. Imagine, katong ang Flor Contemplacion dito Singapore. Bisan pa man tuod og
human sa hearing dito na konbikto to sa floor contemplation nga bitayo na mahigala naningkamot ang Pilipinas taman sa ginhawa kung usaon to ni nga ma-save pa nato kadto mahigala si floor contemplation inomdom mo ana Straight to the point. ngano man anak man sa Pilipinas so ikaw mga higala imong proteksyonan ang imong mga anak nga tua sa gawa sa nasod mga kagalaan pero nabalik kini karon inay atong kuhaon dito sa gawa sa nasod dunay mga Pilipino mga higala nga magka-problema dito. Sakto man tong gingon bunggo day nga kuan mo itam hatag matag blood money aron nga makuha nato mahigala ari sa Pilipinas mga sukid di paminaw makauli kay anaka sa Pilipinas. Straight to the point. Di malikayan ato mga OFW musipyat dito mahigala amo pagkabana ang gobyerno sa Pilipinas manandun tay embassy dito. Kita mo? Talawa kanang US embassy. Sila pud mo kay mo dupa nining ilang mga Amerikano dinhi magkasa na ni store na mga problema na nga kuan dupan sa ilang embahada. Imo man ang citizens man sa inyong nasod. Pero kaning ato pultim pagka balihag yun, kay ang ato mahigalang kanhi presidente pa yun sa Pilipinas nga nakaserbisyo mahigala sa itong nasod. Atong gihatag dito, gihatag ni BBM administration dito mga higala sa mga langyaw. Straight to the point. Muna nga dako ni nga kuan problema dako ni mga sukid ti paminaw ang Malacañang tungod kay medyo delikado sa mahigala sa ilang posisyon. Moringon sila nga wide jurisdiction, no? May makikoordinate sa ICC, pero ni-coordinate mi sa Interpol, murag magkadimao ang posisyon mga higala. Muna akong giingon nga na. Hasta si John Vic Remulla may galang DILG Secretary. Sa interview, may ingon nga sila, murag proud pa kayo nga sila may nagplano. Ang core group, si Bongbong Marcos, si John Vic Remulla, Apils Gibo Chodoro, o si Eduardo Anyo, maoy core group. Murag proud kayo nga sila mga nagpadaan ni Duterte dito mahigala sa gawa sa nasod. Karon nga ang mga tao ni react nagmaayo mahigala tagbag pamalibad karon nga wa kuno, ha? Nagpundok-pundok lang sila gumikan kuno sa rumors. Kamo na mga sekretary mahigala. Inanak kada ko grango, alter egos presidente sekretary ka, nagpundok-pundok lang mo tong kiduna kuno marites. Sama na mga rumors, mga tabi-tabi, mga chismis. Gidinay pod mahigala ni Anyo gahapon, hasta si Junbeck Remulla wa na mo angkon. Matod pa, wa man kuno sa magplano. Nagtapok sila kay nagsabot-sabot sila, nagisurya sila sa mga rumors. Sabi sabot rumors, chismis? Marites? Paagi tala ni katawa mahigala kay murag wa na magkadimao ang posisyon. Muna nga masabot nato ang Solicitor General abogado mahigala sa gobyerno nagkalibog. Muna nga ingon nga Sulgen di mi rekyos mi anang iyong kaso. Ingon Solicitor General wa oy di mi mo appeal ana inyong kaso pida di mada. Pati naghanaman si Marcos Mahigala Jr. nagkalat og maayo. Diapay problema sa budget, diapay problema sa PhilHealth, diapay problema karon laban mang higalang Sulgen kasi siyempre statutory kon man siya council sa gobyerno. Siya may mulaban. Gibatikos pa itong maayo sa PhilHealth. Lisod tong labanan tong PhilHealth oy. Pero nilaban ang Sulgen gihapon mga sukit paminaw kay siya man may gidesignate nga abogado sa gobyerno. Ang karon kining pagpadaan Duterte dito na gyud kay daan na gumiingon Pilipinas why jurisdiction. Hasta ang Sulgen daan na ingon why jurisdiction nya karon makalit tag ingon nga giton over dito. Ingon Sulgen nga way klaro ng inyong kalaki di ko mapil. Ang mga nasuko mahigalan Duterte mo explain mga kaigalaan maglisod na gani mahigala imong banggaon og bill to bill discussion sa constitution musibat ngadto na mahigala sa Rome Statute gukuron sa Rome Statute musibat pod adto na sa 9851 RA 1951 pag atos 1951 og article section 17 og unya maapikin sad musibat na pod mga higala ora tag nagduag tubig-tubig ining kalakihan. Ang atong kulom karong buntaga mahigala nakagawas nas pamantalaang the Freeman. Ang akong gisuwat mahigala Duterte's illegal arrest. Straight to the point. Ako rin malain sa mga kolumnist. Pero kanang amo kung ano ba na amo diha kanang ang maligrim sa dahino pero balance masada. Kay medyo kuan man. Pero ako mo barog man ko bahalag Inini ang unsay kamatuoran ni store para sa ako mo na itong baruganan. Tagadan ning pagtagad ng buntaga mga sukid tig paminaw. Pero respetar po ta sa mga opinion sa uban, ha?
Straight to the point. Kaya akong opinion, malahi ni mahigala, bahalag malahi ni akong opinion sa uban. Okay ra ko mga sukid di paminaw. Ako ipahibaw mahigala sa katawhan nga mauni ang atong baruganan, mauni ang balaod mga higala nga nagasuporta ining atong baruganan. Kay o may problema maka-stand man ta mga kaigalaan, maka-argue man ta unsa itong stand mahigala sa usa ka isyu. Straight to the point. At ang pagtagad lumutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ako point. mahigala respetaran ang lain-lain nga mga opinion, pero karon buntaga ang sa online mo nagwa pa mo gawas day, pero ang sa The Freeman nga kanana ang hard copy na ana. Wa ko kasuwat og pipila ka mga biyernes mga kagalaan kay nabisita. Gikan ta mahigala sa gawas sa nasod. Kanya pagbalik nato karon pa ko nakabalik. Kay mo take time masan mga higalag mo suwat daghan sa tag copy mahurot. Nga katawa mga sukid tigpaminaw. Nga tanig pagtagad lumuntaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Vice point. Presidente Sara Duterte Carpio ni Butyag nga ang iyang inahan nga si Elizabeth Zimmerman nakahukom nga molupad sa Netherlands bisan ug wa pay siguro kung makasulod o dili sa detention facility sa ICC. Straight to the Kini point. sa Sugbo mga kandidato sa dakbayan sa Sugbo mosalmot sa usa ka unity walk og peace covenant signing karong buntag alang sa maabot na nga eleksyon. Straight to the Orang point. nahilo mahigalang isgutanan sa eleksyong lokal. Kung ang mga nakafokus sa isyo mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. O niya pa mahigala ito isgutanan kining nahitabo nga Senate inquiry kagahapon. No? O niya si John Vic Remulla mga higala bida. Murag na abanti atras. Ang iyang pamahayag atol sa interview o ang iyang pamahayag gahapon perting pagka layua mga higala. Kung ang biyahe niya sa diyang interview siya murag mapasigarbuhon padong sa mahigala sa Uslob dito sa South sa Cebu. Gahapon mahigala ang iyang biyahe murag mo padong sa Bantayan. Perting pagkalahia mga kaigalaan kay permiro mo naman sa garbo pa permiro nga mauna sila nagplano mura ba og kon ba. So ang mga tao di man na maoy even ang katong mga objective lang gyud kayo nga mga tao way gidapigan. Katong mga objective lang gyud nga mga tao. Kini nga issue mahigala dili naman hisgutanan about ni Duterte. Ang hisgutanan niya sa atong sovereignty sa Pilipinas nga misurrender ta og usa ka Pilipino didto mahigala sa Langyaw, Straight to the point. Mao ni ang hisgutanan ron. Ang tamak mga higala sa atong batakang balaod nga mo'y fundamental law, mo'y highest law of the land mga sukid tigpaminaw. Kana mga treaty o uban pa dili man na maka supersede sa atong konstitusyon. Bisan pa gani may galag kwan dagan-daganan ta katos 9851 porbida. Ma-explain man ang 9851 mahigala RA 9851. Pero bida ato ni tagag pagtagadlon ang Senate investigation. Balikan na to mahigalang Senate hearing ron taon. Mabita na mahigala nga ang Solicitor General, ang abogados gobyerno. Ikapoy oy. Ingon abogados gobyerno, rekyos ko oy, Bahala na mo ninyong kaso. Ngano man, moingon mga higala nga Talawas, John Vic Remulla na angko kami nagplano pagkagahapon may nagtapok lang may kay dunalay chismes dito. Wa ko no mga higala mo cooperate sa ICC pero dito ra ko sa Interpol sa man ang mga istorya ang kanang Interpol mga kagalan bida. Kasabot man tag sa Interpol in taon Alam mo palusot yun niya ang mga tao mga kagalaan ang mga naminaw nato di kinahanglan genius Kana bitang mohimo kag theory ba nga kana at least pug ni kanang theory nga mong gihimo inig katarungan nimo nga mura pug katuuhan gamay. Pero guwa lagi kas kamatuuran mulisod ka mangyughimo anang usaon tamo ni pagtubag Ang alleged core groups. Okay, arto isgutan ang Senate investigation kagahapon. Unya gipa-play tong video mahigala katong chronology of events. Nya tong March 11 pagdakop nila mahigalang Presidente Rodrigo Duterte gipa-play tong Senator Amy Marcos ato sang ipakwandaan before ta mo
move forward ha para masugod ginato mahigala kining Senate inquiry kagahapong adlaw. Okay, atong i-check kuno kasamang names. Mo ni mga panghitabo nga gipa-play mahigala ang chronology, no? Pag sunod-sunod nga mga panghitabo. Okay kini. Okay, audio. Morning, roll po. Ano po ay sir, ano gigigan ng plano talaga? Ano sa nabungan na sir? Yung warrant sir, sir. May taga-CCTC. Interpol. So kayo yung lead, ano sir? Kumasa ba sir? Sige. Wala ni mahigala. March 11, 2025. Auto General Roque, Torre. So, you will just have to pay. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan ng mga puti, you better go back to them and have the legal, I am a citizen of this country, the former president, and you show me a piece of paper and you'll ask me to go with you. That is a serious illegal definition. Wagi surrender na ni Nakabo Rodrigo Duterte cries out illegal detention at William Moore Air Base after he was served an arrest warrant from the International Criminal Court. The former president was arrested upon his arrival at Ninoy Aquino International Airport on Tuesday, March 11. Duterte's arrest came amid a case before the International Criminal Court for alleged crimes against humanity during his administration's war on drugs. For and against the court of law. And I want to ask you, sir, if you understand the rights. I was coming from you, very clear. Now that you are asking, sir, for the basis of the warrant, the ICC had issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 718 of the same statute for murder, sir. Who is there? Who is there? This is a police information. Ulitin natin ito sa Asa pa kay murag ni ko man ni. Yan iungot man ni mahigala. Ato tagay pagtagan ni ha. Ang chronology of events kini. Sabihin nyo kung saan siya dalahin. Just Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Right to counsel. Abogado, iya. Ano kasalanan ko? Hihilain ko yan, ha? You have to give me to bring me to baby. Ang anak mo pupunta dito. Yes, sir. Hindi niyo, ikaw, Hindi papasukin. hindi mo pinapataw. Yes, sir. Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae. They can visit you at your detention center. Hindi nila ako pinapapasok.
dito sa airbase. Nakiusap ako kung pwede makausap sa personal si former President Rodrigo Duterte para mabigyan ko siya ng instructions and then makabigay din siya ng instructions si General Bill daw ang in charge ng buong Villamor Military Air Base. Kasama ba naman nakahanap ng military air base na Chief PNP ang in charge at siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok. But you're the second highest official dito sa ating bansa. Parang mamumuli dito po. Alright, oo. Very much papamulili ka ito. Kahit ang ibang bansa nagsalita na. Grabe oh, kidnapping yung naghimo eh. Wa mga higalay legal basis. Higa matawhana. Abuse of authority. Abuse of power. Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there, Secretary Amion was there too, and the President. Okay, so mo ni Mahigala, no? Ang ipakita ka gahapon atulos pagsugod yun sa Senate investigation. Straight to the point. Atong balikan Mahigala, gipakita to ang mga panghitabo, chronology of events niadtong March 11 ug March 12 sa nitabo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga suking tigpaminaw. Bisag asang anggula, klaro og tataw nga illegal arrest ang ilang gihimo Mahigala kan Duterte. Straight to the point. Bisag asang anggula, ako ning gisuwatron mga kigalaan sa tong kolom sa pamantalaang The Freeman. O niya kinini ang akong gitaytulan og Duterte's illegal arrest. Straight to the point. Back to basic lang yun ta mga kaigalaan. Back to basic sa atong 1987 Constitution og diri mahigala sa Rome Statute. Kay kinini ang og atong isgutan ang balaod. Bisag asa nga anggol, wa gyud mautong pagkadako pa. Straight to the point. Bisan pag musubay ta og aritas konstitusyon, wa gyud. Usa ka dako mahigalang paglapas sa constitutional rights sa kanhi presidente. Og arita sa Rome Statute mao gihapon. Article 59 sa Rome Statute dili mao ilang gibuhat. Og arita mahigalas 9851 Republic Act 9851 kay mo naman tayong nagduwa-duwag tubig-tubig ani. Di na gani madaog dipinsa gamit ang konstitusyon nga ang atong konstitusyon mo ganay pinakalabaw. Mao na mahigalay fundamental law of the land dinhi sa ato mga kigalaan. So kana mga treaty bisan ka na balaod kana 9851 mga kigalaan bida. Ngano manggong ato pa mga lisod-lisoron pagsabot oy nga di man na mahigala maka-supersede sa konstitusyon. Straight to the point. Bisa pag naay explanation ng section 17, pwede man na ito i-dive ng section 17 pero tinulay lang adto na tugpa mga higala nga mag-conflict gani ng mga balaod mulabaw gyud ang atong konstitusyon. Kana Republic Act ra guna. Pero imong nang daibon ka ng section 17 di gyapon mulaban mga higala sa mga arresting officers. Straight to the point. Wa gyud bisag asang anggula. So muna nga ako ning gisuwat nga kanang simple gyud nga pagkasuwat dito sa akong kolom karon. Sa pamantalaang The Freeman mahigala. Kami diya sa pamantalaang The Freeman magrespetaray mi sa among mga opinion mga columnist kay siyempre maglain-lain man gyud mahigalag mga opinions no.
Kini ako mahigala malain ni okay ra gyud kay ko ha. For as long na ako'y basis mahigala og sa akong baruganan base sa ato nahibaw-an sa balaod o base sa pag-evaluate sa facts o nagbarog tas kamatuoran mga higala mo na pinaka-importante ni Store ha. Dili lang kanang baruganan nimo nga dunay laing mga hinungdan ha. O kanang yung basis prinsipyo ha. Kinatong baruganan mahigala base sa ato na mauhan sa balaod, base sa ato nakita nga facts o base mahigala sa prinsipyo mo ni atong gitagik mahigala. Basic kay ni. Ha? O ato lang ning i-post po og magawas na ni unya sa atong kuan sa online. Kay malangan-langan man ang online day. Iuna man pagpagawas ning sa hard copy mga higala. Para pod nga kamo diha na pod mo ikuan pod og na pod mo dihay kining higayon makapalit pod mo sa pamantanan na Freeman mas maayo sad. Doon na mo dahay kinini ang gunitan mga higala nga hard copy. Basic ra gyud ni kayo pero ako nang gi-explain mahigala nga kanang daling masabot ha. Nga kini manggod mga kaigala ang man kini pagkadako pa. Kini gud si Attorney Delgra. Why nahitabo bisapag mo dive ta sa RA 9851. Why nahitabo nga surrender in the part ni Duterte didto pa lang sa eroplano dili ko mo kuyog mo i-surrender patyo na lang ko ninyo. Ni-invoke pas Duterte mahigala in all stages. Pulo siya gi-invoke mga higala ang iyang rights. Why nahitabo nga surrender? Unya, o ari po ka sa extradition, judicial process gapon. Always man gina nga judicial process ka kung gika-explain sa bisan unsang duha ra gyud ka instance nga duha ka instances nga pwedeng dakpon ang tao nga why warrant. Ako nang gika-explain. In all aspects din sa Pilipinas duha ra. Number 1 in flagrante delicto. Number 2 og fugitive ka gikan mahigala sa penal institution. Straight to the point. Maura gid na. Wa na ilain. Ang uban kinahanglan mo apply gyud kag warrant. Na og duna mga higalay order gikan sa laing korte, labi na gikan sa gawas sa nasod, labi na nga ang pinulungan nito French, dili mga higala na English gani. Kinahanglan na moagi og verification sa atong mga korte sa Pilipinas. Straight to the point. Di na pwede nga mo nakay dadon nga hukom dito mahigala bisag unsa. Mao na kung ingon, bisag kini kanang divorce. Nakakuha na kag divorce dito sa gawas sa nasod. Dili na applicable sa Pilipinas dayon. Moagi na og recognition of foreign judgment. Dunay proseso ana, dunay procedure ana. Mo file ka nag petition ngadto sa korte. Aron nga kana mga higala i-recognize. Mao na siya diha. Nya kini hitabo ang higala si Attorney Delgra. Daan pa gani mga kagalaan nga ni-invoke limang kaday dito sa paghitabo ana si Attorney Delgra na mention gani yung article ang inyong basis ang warrant sa ICC. Yung Article 59. Mao man na basis, Rome Statute man na. Bakit hindi ninyo magawa-gawa? Imagine ka na. Dito sa actual nga kung iyan ang na-invoke daan. Ha? Straight to the point. Iyan ang na-invoke daan. Grabe ha, mahigala oy. Nagi, kunan mo na ana. Bisa pa, muna kong ingon, og atong balaod sa Pilipinas atong basihan, di na pwede. Now, kung atong basihan ang Rome Statute, kaya mamay inyong gustong basihan, ang warrant, Rome Statute man. Wa man na ipa-verify sa korte, okay. Amo mong sundan sa Rome Statute. Ang Article 59 nag-ingon nga, gikan diha sa airport, nga inyong padakop, i-deliver siya dito sa korte. Dili i-deliver sa aeroplano, ha? Straight to the point. Gilingigang paghitabua mga sukintig paminaw, eh. Kaya ato nang giklaro, ha? So, man ako yun, bisag asa nga aspect sa balaod, mo na nga tanaw nila mahigala og di na magsilbi og garikas konstitusyon murag maalkansi sila mudagan sa Rome Statute. Gukuro nimo discussion sa Rome Statute, maalkansi mudagan sa RA 9851. Gukuro nimo mga higala nga discussion sa RA 9851 wa na. Mangita na pog laing lusot. Lagi ko lang ikatawa mo nang ang Solicitor General Abogados Gobyerno ningon di mada, di MD. DMD. Now, before na to, may gala taga-aga, pagtagat ang dugang pang diskusyon, si Sarah sabi, nabatong kang Sarah nga kuanday, ay matong kang Sarah nga statement atol sa kuan kagahapon, ato ipabati sa kadali. Kining taas man kitong hearing, atol lang ipudyot-pudyot mga kagalan asa to mga important nga puntos kagahapong adlaw mga suking tigpaminaw. Nakakuanta ato kang Sarah nga kuan, sige ko no, aron niya ato ni mahigalang mapabati una mga sukin tigpaminaw. Una tang Rene Remulla ang atong hisgutan. Imagine ka dito na kabati mo ni si Attorney Delgra, mingon sa Attorney Delgra nga, bakit yung Article 59, bakit hindi ninyo magawa-gawa yan? Ha?
Kay ang pangutana ko na imundak po ng tao na amoy warrant. Umingon nga na i-warrant gikan sa ICC. O sa may bisis. Sa ito pa kung bisis, Rome Statute. Okay. Sakyan ta. Rome Statute ta. Mga rita sa Rome Statute. Bisan o dili na mao. Nga ma-implement na sa atong jurisdiction. Ang Rome Statute Article 59 nag-ingon giriha nga i-deliver siya ngadto sa competent court sa custodial state. Sa ito pa i-adto sa skurti. Kana magdakop kayo mga tauhan na murag mga kuan kayo. Para ba nang magdakop ka og tao, ibalik nimo sa korte nga mo nag-issue sa warrant. Pero kini ICC man manghigala mo nag-issue sa warrant, di man na nimo maadto sa ICC. Kay kanang warrant may gala ang ICC mismo ni acknowledge man ingon sa Article 59, i-deliver sa korte diha sa custodial state. Klaro ana mga sukintig paminaw. In fact, ang korte sa custodial state pwede pa ganing makahatag og interim release. Ha? Straight to the point. Ang korte nga na sa balaod niya sa Rome Statute mahigala ako ning sundan. Para maklaro tani mga kailan. Pero dili pa paminawon ta sa Sara Duterte Carpio atol sa iyang statement kagahapon dito sa Senate. Ato paminawon sa Section 2, Article 3 of our Constitution start states, okay. The right of the people. Sugod. Okay. Gusto rin natin malaman yung tungkol sa warrant. Okay. Kayo na lang ang mag-umpisa. Salamat. Opo, Senator Amy, may I be allowed to read the statement? Yes, please. Please do so. Okay, thank you. Opo. Mga kababayan, on March 11, 2025, former President Rodrigo Roa Duterte was forcibly taken by the Philippine National Police upon his arrival at the Ninoy Aquino International Airport. He was brought to Villamor Air Base, a military air base, detained for nearly 12 hours, and then flown out of the country on a private jet to The Hague. All allegedly because of a warrant issued by the International Criminal Court. This was patently an illegal arrest. This constitutes extraordinary rendition. A Filipino citizen, a former president, was taken into custody without a valid warrant issued by a Philippine court, without due process, and without any legal basis under our laws. The Constitution is clear. Section 2, Article 3 of our Constitution explicitly states, the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature or for any purpose shall be inviolable, and no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. This means that for an arrest to be lawful, it must be carried out pursuant to a warrant issued by a Filipino judge of a Philippine court. Nasaan po ang warrant of arrest na inisyo ng hukuman ng Pilipinas? Wala. Without a valid warrant from a Philippine court, this was at best a warrantless arrest. Under the rules of court, warrantless arrests are only permitted in 3 instances: in flagrante delicto, hot pursuit, and escaped prisoner. None of these circumstances applied to the case of the former president. So, what was the legal basis of his arrest? The authorities acted solely on an ICC warrant, a document that has no legal effect in the Philippines unless reviewed and validated by a Philippine court. In fact, even assuming without conceding that the government itself wished to recognize and enforce the ICC's warrant, it still violated the Rome Statute itself. Even by ICC standards, the former president should have been brought before a Philippine judge to determine the validity of his arrest before he was handed over to a foreign court. Under Article 59 of the Rome Statute, a state party which has received a request for arrest and surrender shall immediately take steps to arrest the person in question in accordance with its laws and the provisions of Part 9, and shall bring that person before the competent judicial authority in that state. Yan ang sinasabi ko paulit-ulit nung nasa labas ako ng gate ng Villamor Air Base. And why was this not done?
If they claim to abide by international law and standards, then why did they conveniently choose to ignore this provision? The fact remains that we are no longer a state party to the Rome Statute. We are no longer a member of the ICC. In fact, in a letter dated December 15, 2023, the President himself wrote to me, with respect to your concerns, legal or otherwise, on the investigation to be conducted by the International Criminal Court into the previous administration's war on drugs, I remain steadfast in my resolve that the jurisdiction of the ICC over the Republic of the Philippines after the effectivity of its withdrawal therefrom is very much in question. To this end, this government will not assist the ICC in any way, shape, or form. So if the government itself has declared non-cooperation with the ICC, why did the PNP violate this very policy and enforce a foreign warrant? Even granting for the sake of argument that we have some duty to cooperate with either the ICC or Interpol, does that duty override the fundamental rights of every Filipino enshrined in our Constitution? What happened on March 11, 2025 is not just about one man. It is about all of us. It is about the country. If a former president can be taken without due process, what stops them from doing the same to any other Filipino? Therefore, we must dare to ask more questions. Under whose authority did the PNP act? Why did they enforce a foreign warrant without the Philippine court order? Why didn't they at least bring PRRD before a judge, as required by the Rome Statute itself? Even more disturbing is the silence of the armed forces of the Philippines. Why did the AFP stand idly by while a former commander-in-chief was taken from a military base under questionable circumstances? How could they allow a foreign tribunal to override on our constitutional guarantees? We have now lost a former president. I pray that we do not lose the country next. Your Honor, Senators Cayetano and Marcos and other senators present, alam naman natin lahat at alam nila na mali ang ginawa nila. Ginawa nila yon just to demolish political opponents. This is all about politics. The administration is using government resources, the ICC, to demolish the opposition. Wala na tayong argument. Mali ang ginawa. Ang tanong ngayon, ano ang gagawin natin para maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas? Kasi nag-iisa ako ngayon dito na gumagawa ng paraan para maibalik ang ating dating Pangulo sa ating bayan. Okay. Straight to the point. Kini may higala, klaro tataw man gini. No, I hope mga kaigalaan nga tanawon gini mga higala ning mao mga punto. Punto legal man ni mga sukit tig paminaw. So kung imong i-evaluate sa punto legal, bisag asa nga anggol mga kaigalaan, illegal gyud ang pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisag aritas konstitusyon labaw pa. O gatong kaguliyong balaod sa Pilipinas, patingwa gyud. So, ang gigamit ang ICC, Rome Statute o gukuro nito, Rome Statute. Ang giingon sa Rome Statute sa Article 59, i-turn over sa atong korte. Wa gyud po na mahimo. Grabe ka. Unsa man pag-describe bastos to the max? Unsa ba? Straight to the point. Ha? Wa gyud. Nilngiga mga kagalaag. Ato sa balikan si Sarame, gamay lang kayo sa di patamo adto sa unahan. Bebe. Okay, audio dong. Pilipinas. Kasi nag-iisa ako ngayon dito na gumagawa ng paraan para maibalik ang ating dating Pangulo sa ating bayan. Thank you. Okay, mo ni ang kang Sara Duterte nga pamahayag kagahapong adlaw. Dapoy kang Bungo, atong ipabati sa ni kang Bungo mahigala kay doon na po ni sa mahigalay
statement nga gihatag Senator Bong? kagahapon adlaw before ta mo hatag sa dugang pa mga analysis ha. Si Senator Bongo sa atong paminaon. Senator Bong, I think you're on mute. There we go. Okay, kini. Good day, Madam Chair, distinguished colleagues, to the resource persons present in this hearing. Ang pangunahing tanong ko po sa hearing na ito, paano at bakit tayo umabot sa ganitong sitwasyon? Meron naman tayong umiiral na hustisya sa bansa, meron naman tayong sariling mga batas at korte. Bakit pinayagan po ng gobyerno na nakipin po ang isang Pilipino sa sarili nating bayan? Sabi nga ng mga nakakarami, too late the hero. Kaya kung anuman ang lumabas sa hearing na ito, si dating Pangulong Duterte ay ngayon nasa The Hague na po, Netherlands na po. Ano bang pwede pang magawa? I respect the initiative of this committee to hold the Senate inquiry. Bagamat nirespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero ang tanong, may babalik niyo pa ba si Tatay Digong? Yan ang tinatawag ko na too late the hero na po. Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po may babalik si Tatay Digong. Kung kaya, pakiusap ko lang, kung kaya niyo po siyang dalahin doon in less than 1 day, sa loob po ng 13 na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon. Dahil nangungulila po ang Pilipino at hindi kayang tanggapin ang nangyari sa kanya. Bilang isang mambabatas, nandun ako sa NAIA nung lumapag ang eroplanong sinasakyan ni dating Pangulong Duterte. Hindi po ako pinayagang makapasok. Kasama ko po ang kanyang mga doktor dahil may scheduled medical check-up po siya sa March 12. You may check the records po. Importante masiguro ang kanyang kalusugan dahil 80 years old na po ang dating Pangulo. Pero mukhang hindi ito naisaalang-alang po ng otoridad dahil hindi siya pinayagan na mapunta sa ospital ni hindi nadala ang kanyang mga medisina. Alam niyo po, ako ang nagpapadala ng medisina niya sa bahay niya. Linggo-linggo po yan. Dahil yan po ang pinangako ko sa kanya noon. Bagamat hindi na po siya nakikialam sa akin sa politika. Pero sa kanyang medical, ay yan ang pinangako ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan habang buhay. 27 po ang kanyang gamot. Sana po'y maibigay rin ang kinakailangang gamot at medical attention sa kanya habang nasa ibang bansa. Dahil karapatan naman po ito ng bawat tao. Constitutional right po natin yan. Sanay po siya na merong nurse, sanay po siya na may doktor na nag-aasikaso sa kanya. Naikwento nga sa akin ni Atty. Mejaldea na noong unang bumisita siya sa detention cell, ay nakapaa siya dahil hindi po na naipasok ang kanyang mga gamit. Alam niyo, hirap na nga siya magmedyas. Hindi na niya kayang magmedyas mag-isa. At ngayon, it took Atty. Mejaldea several days bago maipasok yung mga kagamitan na kailangan ni Tatay Digong. Mahirap talagang kanyang sitwasyon ngayon na nakadetain. Sa unang pagharap ni dating Pangulong Duterte sa ICC, napansin natin iba po ang kanyang pananalita. Marahil ito ang estado ng kanyang kalusugan. Sa totoo lang po, several times na po naobserbahan ko yan noon. Yung kanyang pananalita, ganun yan. Pag hindi po naibibigay sa kanya yung saktong medisina na dapat niyang inumin. Marami na pong karamdaman si Tatay Digong. Sino ba namang 80 years old na walang gamot na iniinom at walang karamdaman? Yun po ang aking kinakatakot sa ngayon, ang kanyang kalusugan at ang kanyang kaligtasan. Kaya hindi ko po maintindihan bakit hindi pinayagan ng mga pulis ang doktor na makita siya. Okay na po ako, hindi niyo po ako pinapasok. Ilang beses po akong nakiusap. Pwede ba akong pumasok, sumunod? Pinababa nga ako sa sasakyan eh. Hindi po ako pinapasok doon sa Villamor Air Base. Pero
nakiusap po ako na unahin na lang po yung doktor niya at yung ambulansya. Lahat naman may constitutional right to seek medical attention when needed. Lahat ng Pilipino, dating presidente man o normal na mamamayan, lahat ay may karapatan na masiguro ang kalusugan at kaligtasan. Nakakalungkot na isang bagay na ating ipinaglaban para sa Pilipino, hindi maibibigay po sa dating Pangulo na minamahal ng marami. Ganyan ba po ang dapat na trato sa taong minahal ang bayan at minahal din ng taong bayan? Madam Chair, mataas po ang aking respeto sa kapulisan. Lalo na po sa mga babae, mataas po ang aking respeto sa kanila. Noong nakaraang administrasyon, nanumbalik ang respeto ng ating mga kababayan sa kapulisan. Taas noo po ang ating kapulisan, ang ating mga sundalo. As its highest ang respeto sa PNP. Inuna namin ang pagtaas ng sahod ng uniform personnel dahil alam namin kung ano ang sakripisyo ninyo para sa bayan. Ako mismo bilang SAP noon, ako po nangulit noon na may sakatuparan po ito dahil minahal namin ang kapulisan. Ngunit nakakalungkot, Madam Chair, na noong nandun ako sa NAIA, nakikita niyo naman po sa video, nagtanong lang po ako sa PNP spokesperson kung saan kami dapat pumunta. Dahil sabi ni Chief PNP Marbil sa 250 po. Nilapitan ko po ang inyong spokesperson at hindi po ako sinagot, tinakbuhan po ako. Sana naman bilang spokesperson, konting sagot lamang po. Konting respeto, sumusunod naman po kami sa batas. Hindi naman siguro dapat ipagkait sa atin ang respeto at higit sa lahat ang katotohanan. Sa totoo lamang po, ilang beses na po nagsinungaling si now Brigadier General Jean Pardo. Sana po, ma'am, bilang spokesperson, totoo lang po ang sabihin mo, alang-alang sa bayan. Your duty is to be loyal to our flag and to our country. Minahal namin kayo ni dating Pangulong Duterte. Sana, konting respeto lamang po. Kung nagawa nyo yan sa akin, magsinungaling, mas nagagawa nyo po yan sa ibang tao. Respeto lamang sana. Gaya ng pagrespeto at pagmamahal namin sa uniform personnel. Pangalawang beses na po ito na hindi ka sumagot ng totoo. Sa interview mo, sinabi mo nagpupunas lang ng pawis ang ilang pulis na nakuna ng video na umiiyak habang inaaresto si Pangulong Duterte. Mapigilan mo bang umiyak? Nasasaktan po yan. Doon lamang po tayo sa katotohanan at piliin nyo lang laging magsabi ng totoo alang-alang sa bayan. We must always entrust our loyalty to the Filipinos, to our flag, and to our country. Di naman po parating sinasabi ni dating Pangulong Duterte sa inyo. Just be loyal to our country and to our flag. Last, gusto nating malaman kung may nalabag ba na proseso ang pamahalaan, nabigyan ba po ng due process ang Pangulo dahil kung seryoso tayo sa pagbibigay ng hustisya, unang konsiderasyon dapat ang karapatang pantao at ang pagsunod sa due process. Sa totoo lamang po, hindi na po tatakbo si Tatay Digong sa inyo. Di na niya kayang tumakas at alam niyo po yun. Di na niya kaya kayong takbuhan dahil hirap na nga siya maglakad, nagsusungkod na nga lang po siya. Imbis na umunlad, bigla tayong umurong. OFWs, pinapauwi natin. Noon, ginagawa natin ang paraan. In fact, si dating Pangulong Duterte, sumusulat yan sa mga king o sa leader ng ibang bansa para makauwi. And even nagre-raise tayo ng blood money para makauwi lang yung mga kababayan natin. Pero bakit baliktad niya yan? Bakit isinuko po ang sarili nating lahi? Hindi ko lubusang matanggap na siya ay nililiti sa ibang bansa gayong siya ay isang Pilipino. Samantalang mayroon naman tayong maayos na judicial system sa ating bansa na nirerespeto. Kasarinlan yan bilang isang bansa. May sarili tayong batas, may sarili tayong proseso, may sarili tayong korte at may kakayahan tayong panagutin ang sinumang nagkakasala sa ating bayan.
Madam Chair, this is now a matter of principle, justice, and humanity. Hindi ba't may sarili tayong sistema ng hustisya? Kapag may Pilipinong nagkasala, dapat tayo po ang husga. We must protect our citizens and we must stand as one. Dagdag pa dito, Madam Chair, mula noon hanggang ngayon, naninindigan naman po si Solicitor General Minardo Guevara na walang jurisdiction ng ICC sa ating bansa. Kung consistent po ang gobyerno sa posisyon na ito na hindi kilalanin ang jurisdiction ng International Criminal Court, bakit hinayaan po nitong ma-implement ng warrant of arrest ang Interpol mula sa isang korte na hindi naman natin kinikilala? Kung wala naman talagang jurisdiction at may warrant of arrest ang Interpol o ICC, sana binigyan muna ng pagkakataon ng gobyerno through the proper authority like judicial court na i-verify o suriin ang validity ng arrest sa warrant. Ang issue na ito ay hindi lamang para kay Pangulong Duterte. Ito ay mahalagang usapin sa soberanya ng Pilipinas ang nakataya dito. Alang-alang sa ating mga bayaning nagbuwis ng buhay upang makamit lang ang ating kalayaan. Alang-alang sa ating ngayon na patuloy na inaalagaan ng ating soberanya upang ang ating mga anak at mga anak na ang ating mga anak ay mamumuhay ng isang bansa na malaya at nirerespeto ng ibang bansa. Ang bawat Pilipino, mataas o mababa man ang katayuan sa buhay, dapat may gobyernong masasandalan na hindi siya pababayaan. Former president man o hindi, karapatan yan, lalo na po pagdating sa kanyang kalusugan, kaligtasan at buhay. Sa huli, bagamat andon si Tatay Digong na buong tapang na hinaharap ang kasong isinampa sa kanya, tulad ng kanyang paulit-ulit na ipinangako, napakasakit po sa dibdib na pagkatapos niya isakripisyo ang kanyang sarili para sa kinabukasan ng ating mga anak at ng bawat Pilipino, ni isang Pilipino ay hindi huhusga sa kanya. Imbis na ibigay sa Pilipino ang paghusga sa mga ginawa ni dating Pangulong Duterte na paglaban sa droga at kriminalidad, sadly, hindi po ganun ang nangyari. Sabi ko nga, para sa akin, Pilipino po ang dapat humusga sa totoong sitwasyon sa bansa. Kung mas nakakalakad na po ba ang ating mga anak noong panahon niya, hindi po nasasaktan, hindi nababastos. Kayo po ang humusga. Pilipino po ang dapat humusga. Minahal tayo ni Tatay Digong. Ginawa niya po ang lahat para sa bayan. Tanda na po siya. Ayaw na nga niyang tumakbong presidente. Pero ginawa niya po ito dahil yan po ang kanyang sinumpaang tungkulin para sa mga kababayan natin Pilipino. Pero ngayon, hindi lang si Tatay Digong ang inialay at ipinamigay ng ating sariling kababayan. Mistur lang, inialay at ipinamigay din ito ang karapatan ng Pilipino na husgahan ang ating sariling kababayan at magdesisyon kung ano ang mas makakabuti sa ating bayan. As I said, March 11 was indeed the saddest day in our history. Sana po, hindi na po ito maulit. Marami pong nasaktan na Pilipino. Salamat po. Okay, gamay lang kay mga kaigala, no? Mo ni ang pamahayag ni Senator Bongo. Straight to the point. Now, ato nga balikan mga higala, kini ato mga hisgutanan ro nga buntaga. Mo to pamahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio o ni Senator Bongo niining panghitabo karon mga kaigalaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kaigalaan. Na kini manggod mga kaigsunan ila yung gilawog dito sa Duterte. Bisa pa man gibali ang tanang balaod para ilang mapasa dito may gala sa ICC. Ha? So mo ni mga kahigalaan ang mga tao nga fair lang kada bang mutanaw ka sa issue mahigala objectively, dili ka pro Duterte, dili po ka anti Duterte, nakas tunga-tunga, makakita ka gyud mga kahigalaan sa diferensya og nasunod ba ang balaod o wa mga kahigalaan. Straight to the point. Klaro pa sa udtong tutok mga higala ang mga violations niini mga sukit di paminaw. Straight to the point. Labaw sa tanan ang pagtugyan nimo sa usa ka Pilipino ngadto mahigala sa mga langyaw. Tiyaw mo na. Kadakua mga higalang condemnable gyud. Kay sa ako nag-ingon
ug magkaproblema ang itong mga Filipino sa gawa sa nasod, mo intervene pa magani ang Pilipinas kay anak na sa Pilipinas. Mismo mga higala nga dunay makakomit og crime, makakomit mga higala og mga bisan unsa na lang dito sa gawa sa nasod, dili malikayan. Dito sa ilang hearing, kay dito man ang crime na hitabo. Ang atong Philippine government mangita gyud pamagi unsaon niya pagtabang ang iyang anak. Bisan pa ganing makonbikto na mga higala, mangitag pamagi unsaon pagtabang ang iyang anak. Mo ni tabo grabe tong kang floor contemplation kana adto inday ken kinamdom ka. Singapore to may higala. Gihimo gyud tanan nga unta mapugnan mga higala og sa uban nga mga nasod kapila naman na basta intervene gyud ang gobyerno, ang presidente labot ana mga kahigalaan. Straight to the point. Karon puting pagbaliktar man kay ang presidente mahigala sa Pilipinas, ang administrasyon ni BBM mo mahinoy ni hatag mahigala sa Pilipino ngadto sa langyaw. Ha? Mao pay namiliti tanan mao tanay ko nag-chartered pag eroplano, ngilngiga eh. Pati ngilngiga mahigala nga pagka-trabaho. Kinsa may operators ini? Kinsa may nagplano ani? Kini mga tawhana maoy nagyatak sa atong konstitusyon, nagyatak sa atong sovereignty, nagyatak sa atong balaod. Kinsa ning mga tawhana? Proud pa kay ni Angkon may galas John Vic Remulla pagsugod. Nagtuo siguro siya dahil ken o kanang okay ba mga taong pasalamat ito. Ngingiga sila ganyan plano. Mga bright boys may nagplano may galas sa ilang mga kwan. May nagplano unsaon nila pag maniobra. Wag yun masunod ang konstitusyon, ang balaod sa Pilipinas wag yun masunod. Unya karon magamit sa Rome Statute labaw pang wa masunod. Bisay asang anggula lagi wa masunod. Ngilngiga. Why gisunod mga higala nga balaod kini nga naga dakop mahigalang Presidente Rodrigo Duterte. Unya, proud kay si Remulla, pag interview mahigalang ngilngig kay sila nagplano, as kang ngilngiga mga kaigalaan. Pagtanaw mga tao suko man nila. Suko ang mga tao mga sukit ko binaw. Tanaw ha, kinilan na nag-initiate ini maong reklamo sa ICC Trillanes day. Dapat Trillanes ron kung ang mga tao nag-uyon pa, Heroes Trillanes ron. Salamat kay Trillanes. Kaya ikaw gyud mo nag-file ini dito sa ICC. Pero sa may nagtabon Trillanes, iniglakaw Trillanes, di ginitag doon. Didmas Trillanes kalsada. Muna si John Vic Remulla, pagtanaw niya, lahi mag-epekto ang mga tao. Wala damahan ni ang reaksyon sa katauhan may gala. Labaw tanan ang katauhan sa Pilipinas ug asta ang katauhan didto mahigala sa lain-laing nasod sa tibuok kalibutan. Ang ilang reaksyon mahigala ni ining hitabo karon ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Wa nila ni makalculate. Wa makalculate. Bisag asa laging anggulas balaod. Unsang gustong balaod ninyong gamiton? Ang atong konstitusyon, wa gyud. Arita may galas Rome Statute, wa gihapon. Arita sa RA 9851, wa gihapon. Mo nagiingon ako, hala, asa ilang gamiton, gukuron no to, gukuron. Mura ta mahigala ining nagduwag tubig-tubig. Nya si John Vic Remulla, ting garbuha pa permiro, tan-aw niya mo naman og ang mga tao man day mo sakay sa iyang pagpasigarbo. Gahapon sa Senate investigation ni haatras oy. Ato kung balikan mahigala karon gamay lang ako i-play karon totoo. Tapos dili pa mga pisat nagkadali. Para mawa mahigala ang atong makarelax ta gamay diha kay si Idol Boy kay si Idol Mikey murag sige na ganinang higop kapila. Napisa ta mahigala sa atong EXL Coffee Mix 17-in-1. Kini ang perfect coffee for you. Usa sa active nga sagol niini maong rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Motabang sabat na reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man, i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip do na sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganadorma, mangosteen, malunggay, kanila og bayabas. Dili basta-basta nga kape, dili ba? Kana ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan o gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Mapalit sa mga butika sa inyong mga lugar. Straight to the point. Now, atong balikan mga higala ng sitwasyon na. Garbo kay Remulla, mura sa kuan perting garbuha, paghiman-himan pa, gahapon mahigala murag perting pagka baliktaras ang pamahayag atong i-analisa lang. Straight to the point. Now, ang wa ma-calculate nila sa BBM administration nga kini ba mga Pilipino mga kaigalaan mantigo ning mutan-aw unsay
unsay tarong unsay dili. Dili nimo i-underestimate ang understanding sa mga Pilipino, labi pa ang mga Pilipino emosyonal sad. Lahi ta mga higala sa uban. Kinilandaan mahigalang ilang gihimo ka Presidente Rodrigo Duterte. Number 1, inhustisya kay ang balaod mahigala wa masunod. Grabing panawdaw gibali-bali ang balaod basta lang ang ila mga higala nga objective nga ila gyud mga kaigalang garoy mahigala. Imagine ka story, wag basis ha. Why basis sa balaod pero iyang sap hihilain ko yan. Kuyawa oy. Siyempre ang mga Pilipino nga nagtan-aw na emosyonal o ang mga Pilipino nga nagtan-aw na luoy mahigalang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Ngani daghan ang mga nagpadayag sa lang opinion day. Tinuuray lang yun nga luoyan digong namura ka ng tiguang manggod. Mag 80 years old na, nagsungkod na ang mga pulis mahigala nga gipadako por tindaghana niya nang usa ka tiguang nga nagsungkod na nga di na gani mahigala makalakaw tarong. Kita mo di man naingon nga kunaya bisag dito sa Hong Kong pa lang hapit mo ni matumba indekin. So man na iyang sitwasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nya imong hilain. Hihilain ko yan. Siyempre ang mga tao mahigala wa nila ni makalculate ang duot mahigala sa emosyon sa simpatiya sa mga tao ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Mo ni nakalimtan nila. Unya, ato balikan ha. Unya na lang kumupadayon na. Kini John Vic Remulla, be, kaya nagpasigalbo man ni Primero sa interview. Sila ko na nagplano. Mo na, kini be. Ito sa paminahon, be. Be, kini. Really, on top of this, kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Teodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Teodoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang ang nasa Malacanang. Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Anyo, sir? Knowing that, of course, he was I think so. Part of the I think administration. he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional. He is a soldier and he's a gentleman. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And such as, or is there anything you can share? The conversations on whether or not they would go home. I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and the President. And kayo lang. So you kept it very small. Very small. And it was meant to be that way. Yes, you cannot plan an operation like this and involve too many people. Okay. Okay ha, tanawa. Sige, freeze asa gamay lang. Kini mo interview ni Pinky Web mga higala. Pagkuan gyud karo kay na. Gahapon mga kagilan ni U-turn si John Vic Remulla mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Karo giplano gyud nila. Unya, tiya mo na mga higala man na makaingon. Grabe no, Year of the Snake. Legit yun, Year of the Snake ron. Lagi ko lang nagkatawa mga sukid dig paminaw. Tanaw ni Remulla pag sulti ni anak mga higala ay mag-reaction ang mga Pilipino. Mula napasok si Remulla and tuyok na hapon. Bulti pagkatuyok ka sa iyang pamahayag mga kagilanta. Mo na ilhan sa kinsay nagsultig tinuod o kinsay nagsultig bakak. Simple man na kayo nga tanawon. Straight to the point. Unya ang mga Pilipino dili man nimo ma-underestimate ang panabot. Mo ni nagka-problema sa uban mahigala mo ra bag kaminos bitaw sila sa understanding sa ubang tao day. Sus Ginoo ko. Dili nimo ma-underestimate ang mga tao mo sabot ana oy. Simple kay nang sabton mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Simple kay sabton. Sa hearing gahapon, pwedeng pagka-U-turn nila sa ilang mga pamahayag. Kaklaro, interview ko na. Nya kanang interview mahigala,
inanay nga mga interviews mga kaigalan, admissible ba isusgado na ikaw man wala man na mga higala pugsa. Wala man na mahigala nga gitiunan sa mo na isulti wagyod. Sa iyang free will gyud garbok isulti. Nasay tanan freedom mahigalas kuan. Ay isulti gyud ang kamatuoran. Nga sila ngilngigaw sila gyud mo dito presidente, si Remulla, si Gibo Teodoro o kini mahigala sekretary Anyo. Straight to the point. Kinsa man ang mga tawhana sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Of course kana mahigala si Anyo. Sito gina sa intelligence kay kuan guna military officer guna mga kaigalaan, general guna. Gihimo ng DILG secretary ni Presidente Rodrigo Duterte sa una. Sa to pa kung secretary ka mga higala nagpasabot na nga you are the alter ego of the president. Straight to the point. Biha no? Grabiha, man na makingon ka nga tigsimana santa naman ron mga kaigalaan, bida. Ma-emphasize gyud nato si Judas mga sukid ti paminaw nga naa sa circle ba. Nya makaako mga higala sa pagbudhi mga kaigalaan sa imong kauban, sa ilang mga higala magtutudlo. Tanawa, kini si Anyo, kini niya, ako ni pakita nila mga picture sa kini si Junvic Remulla na sa tunga, sa pika si Gibo Teodoro, sa pika si kini ang Anyo mga kaigalaan, Secretary Eduardo Anyo mga sukid ti paminaw. Tanawa na ko mga dagway mga higala, di lang ko manaway sa dagway ha, pero kanang tanawa lang god, mga chichoy mahino di ko manaway sa dagway mga kaigalaan, no? Pero og suutan ni og kanana ang kining sinina sa mga apostoles murag di pud badag San Pedro tingali si Anyo. Hapit naman si Mana Santa yun. Kanya naman sa Lenten season, mga sukit tig paminaw. Kini si Gibo Teodoro. Kini, sulutan ni mo na yung mga sinina sa mga apostoles. Kinsama ni si Anyo. Kini si Gibo o kini si Remulla. Di po tili ni si Juan. San Pedro, si San Juan, di po. Mura og haom-haom yun nga rin yung Judas. Ato na niagi katawa mga sukit di paminaw ngilngiga mga operators gyud mga sukit di paminaw nya si BBM moy didto mga higala upat sila ilag yung gikuan nga gamay ra gyud small group ra gyud ang core group nya dito story mga higala si Marvel sila moy ground commander din ani unta ni pagpamaagi kuya wano kanang di kak imagine nga kini mga tawhana naani sa circle ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaigalaan parihar ko sa mga politiko god nga dool mga higalang Presidente Rodrigo Duterte pero karon di gyud sa maningog mga higala bisag gamay ang naka-advantage sa mga tao gyud mo naningog kini gyud mga politiko in fairness po nila mga kaigalan napo ni sila kaugalingong mga issues ba nya tan-aw nila mutingog taron kita po'y gukuron mga kaigalan mo na nga hilom pa sa tirana ang mga politicians kay delikado magtingog-tingog ka karon basi mo kalit lang og abot ang order mahigalan na suspenso ka na diha. Pero ang mga tao mga kaigalan grabe gyud ang katawhan gyud mao gyud ni sulti mo ni klaro nga mga tao gyud mahigala maoy naningog na ato sa ipadangat mahigala dugang na tong paghisgot kini nga portion nato kanato mahigala sa seed liniment oil makasama pait na kay kahimtang sa panahon karon apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang seed liniment oil ang kapait sa panyawan nga naa sa seed liniment oil may mohatag og kahupayan sa ato mga giantos nga mga balatian sama sa pamaol panuhot arthritis piang mga katul-katul sa panit biri-biri mga hubag-hubag bun-i pinaakan sa mga gagmayng mananap o kun insekto bisan ang lamok dili makaduol og dili makapaak og ang sakit nga dinggi malikayan busa gamit na makasama sa seed liniment oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed liniment oil ginama sa Seed Pharma o gyapon-apod sa Seed Marketing. Basta Seed Marketing tatak magaling. Straight to the point. Tatanawa kini mga tawhana. Ate balikon mga dagway be. Ano mailhan nato? Si Gibo Teodoro, kailan naman mo nang Gibo Teodoro? Kini si Junvic Remulla o kini mga higala si Eduardo Anyo, Straight to the point. Og unya kini ni ang kinisla nya si BBM pod mao silang upat mo nagmeeting kapi-kapi sa dito mahigala na klaro man ang pamahayag kini mga higala si Anyo sa mo in charge mahigala sa intelligence ngilngig kay pagkagather kay general gud na duda ko mga kaigalan naka-track gyud sa Duterte dito sa Hong Kong kuan gito ang details pag uli na naatanan natanan ngilngiga
Pero kini si Anyo mo ni ang DILG Secretary during the time mga higala ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Operator ginoon ngilngig sa ginoon kay AFP Chief of Staff man mga suking tigpaminaw kanadto. Military gini mga kagilaan, So kasabot gini sa intelligence gathering suito ni. O sila yung nagsabot. John Vic Rimulya mahigala kanadto nga usamong pa kahigalaan ka Governor sa Cavite. Onya kinis Defense Secretary Gibo Chudoro kung mahinomdom mo kinis Gibo balik-balik sa Davao dahil kay gusto mag-Vice President ni Sara Duterte. Straight to the point. Ang asawa ni Gibo mga kaigalaan during the time of President Rodrigo Duterte, ang iyang asawa nga si Monica Luis Prieto Chudoro, nag-serve ni as special envoy sa UNICEF during the Duterte administration. Straight to the point. Ngilngiga Pero sila nagsabot. Unsaon nila mahigala pagbudhi si Presidente Rodrigo Duterte. Unsaon nila makagalaan pagbali ang balaod. Kaya kini mga higala si Anyo. Kini sa Rimulya sila mooy mohimog pamaagi unsaon kay si Rimulya DILG Secretary man so direct niya ang PNP day. So siya gyud may mukuan. Lima ka ang PNP o military ilang gituyo gani kay si Rimulya DILG Secretary so iya ang pulis. Si Gibo Chudoro Defense Secretary iya ang sundalo. Sila yung nagplano gyud. Onya si Anyo mahigala mo isuito sa intelligence. Kay kini si Anyo mahigala karon siya man mo ay National Security Advisor. Straight to the point. So ngilngig kay ni nagplano unsaon nila pagplano nga ila gyud mahigalang bali-balion ang balaod, tamak-tamakan ang konstitusyon, tamak-tamakan hasta ang Rome Statute basta ila lang mahigalang mada. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaya klaro man na sa interview. Balikan tag gamay ba ang interview be? Gamay lang. Ato ang interview ni Pinky Web. Atong balikan ko no gamay. Wa man sulti gyud sa pagkasulti kini. Kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chudoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chudoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence. So, he was gathering all the information in his source, in his location. So, ako lang ang nasa Malacanang. Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Anyo, sir? Knowing that, of course, he was I think so. part of the I think administration. he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional, he is a soldier, and he's a gentleman. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And such as? Or is there anything you can share? The conversations on whether or not they would go home. I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and the President. And kayo lang. So you kept it very small. Very small. And it was meant to be that way. Yes, you cannot plan an operation like this and involve too many people. Okay. Sige. Cut, ha? Klaro na day. Pero gahapon mga higala si John Vic Rimulya porbida murag ni U-turn mga sukit tigpamina og 90 degrees, ha? 180 degrees. Bebe, ang pamahayag kagahapon, be? Atong paminaon itong pamahayag kagahapon. Secretary John Vic, na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. Secretary Anyo, Secretary Gibo Chudoro, at ang pinangalan, ang Chief PNP, General Marbil. Gamay lang, freeze. Apat yung pinangalan sa isang Magtiwas ta og mga adlaw mahigala sa tundugang diskusyon labot ini nga Senate investigation mga suking tigpaminaw. Sa nga na lang sinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon dalaygon ang Dios. Mayong buntag Pilipinas, tatak RMN.
News.